Tungod sa sunod-sunod nga balita kabayan sa anumalusong paggasto sa mga magbabalaod sa ilang Priority Development Assistance Fund, dili kalikayan nga dunay mga tao nga hugaw ang ilang pagtan-aw sa pork barrel. Apan kaginabuntag, literal nga gyud nga pork ang giulagway nga hugaw. Ngano kaha? Sugin limi Andrea Patenia. Gipasidadaan sa DVMF kung Department of Veterinary Medicine and Fisheries ug sa Prevention Restoration Order Beautification Enhancement kun probe kining usa ka slaughterhouse kun ihawan. Ang rason, nahimutang kini tapad sa Inayawan Sanitary Landfill. Sa inyong makita, gipalibutan gyud og basura kining Mantalaba Slaughterhouse dinhi sa Barangay Inayawan. Niadtong Agosto 15 pa sa miaging tuig gipadad-an og closure order ang tag-iya niini sa DVMF tungod sa kahugaw sa ilang lokasyon apan mihangyo ang tag-iya nga hatagan sila usa ka tuig nga lugway aron makapangita sila og laing lugar nga kabalhinan. Apan sa inyong makita hangtod karon wa pagyapon sila naka-relocate. Wa ang tag-iya sa ihawan nga si Jed Mantalaba apan matud sa caretaker nga si RC, wa nila damhang nga kuwang di ay ang ilang gipangayong 1-year extension mao nga mihangyo na sab sila nga magpabilin hangtod Disyembre. 1 year ang kuan di kuan na mo nya karon pagabot sa 1 year nang gipapangita lagi ni kabalhinan nya mohanyon ta akong amo nga balik turo ka bulan ang extension na para makabalhin ganini di sa unahan. Sige lang gyapon ko periteri balik turo ka bulan anta yang hangyo nya wala naman mo okay sa doktora. Apan matud sa DVMF nga sobra na ang konsiderasyon ug pasensya nga ilang gihatag. Gisuwatan nila si Cebu City Mayor Michael Rama kabahin sa violation sa slaughterhouse ug daling miluwat og closure order ang mayor. Ang lugar dili na gyud compliance kay basurahan baya in town ang pikas. So ang hangin nga moana sa atong hayop gyud unhygienic. Dugang sa DVMF kung buot yun silang mupadayon sa ilang negosyo, gikinahanglan silang mangita og limpyo nga pwesto. Samtang kung masakpan nga mga blis sila sa ilang ihawan dinhi gihapon sa Inayawan, makonsiderar nga hot meat ang ilang karne ug masilutan sila tungod sa paglapas sa Republic Act 10536. Magmulta na sila. The first offense is 100,000. The second offense is 300,000. The third offense is 500,000. With an imprisonment of no less than 6 months and no more than 1 year. Andrea Patenia, News 5. Upat ka mga konsihal nga sakop sa Team Rama misubiti og proposal nga ibasura ang ordinansa nga gipasar sa konseho sa miaging tuig. Ang maong ordinansa nagdili sa bisan kinsang opisyal o empleyado sa Cebu City sa pagbaligya o pag-negotiate sa pagbaligya sa South Road Properties. Ang mipasar ang misubiti sa maong ordinansa mao sila si Konsehal Mary Ann de los Santos, Dave Tumulak, Hans Abella o James Cuenco. Kahinungduman nga wala makauyon si Mayor Mike Rama sa maong ordinansa saglit ingon nga gihikawan siya sa iyang executive prerogatives. Apan aksidente kiniyang napirmahan ug bisan iya kining gibito gi-override ra gyapon siya sa konseho. Matud sa upat ka konsehal, wala sila subuan ni Rama pagsumite sa maong proposal nga amindahon ang ordinansa. Og sila gyud mo ibilihok dinhi sanglit nagtuo sila nga ngayon nagyod nga mabaligya sa mayor ang ubang luna sa South Road Properties. Ipaubos pa sa pagtuon sa Committee on Laws ang proposal sa upat ka mga konsehal. We know for a fact that the ordinance that they filed is unfair and is an encroachment on the part of the executive. It's very clear. Even the opinion of people outside of this council has noticed that. And that's the reason why I brought it out. Gipresentar sa usa ka public hearing ang proposed ordinance lagi sumiti ni Cebu City Councilor Gerardo Carrillo nga nagtinguha nga mohatag og tabang pinansyal ngadto sa mga solo parents. 5,000 pesos ang ihatag nga hinabang matag tuig ngadto sa mga kabos nga solo parents sa dakbayan sa Sugbo sumala ni Carrillo. Daghan ang mihangop sa maong ordinansa. Parent kay bago kami na-organize. Dako ang pasalamat ni Nanay Jennifer sa nihisgutang ordinansahon nga giluto karon sa Cebu City Council. Nagsilbing inahanog amahan sa napo niya ka mga anak si Nanay Jennifer. Doon na mo katabang sa mga asa solo parents. So, nagpasalamat ko sa tanan nga unta maaprobahan because kanang dili magod
Dili man gud asa solo parent, dili gud lalim magatimang smala. Giangko ni Nanay Susana nga usasab ka solo parent nga gamay ra ang 5,000 pesos. Apan di gihapon sila magduha-duha sa pagdawat ni ini. Amo na siyang kasing-kasing nga dawaton kay dako na gidna siya og ikatabang namo nga mga solo parent. Giklaro sa amahan sa maong ordinansahon nga lahi ang single parent sa solo parent, sanglit ang solo parent mahimong di biological nga inahan o amahan sa usa ka bata. I would like to stress that there's a very minimal awareness on solo parents, what solo parents is all about. Sometimes we misconstrue it as single parent. No, it's not. Sometimes they say solo parent is limited to women. No, it's not. Solo parent is actually an assistance when you are actually taking care of the children alone. Human sa public hearing, gipasabot sa konsehal nga amendahon usa niya ang maong ordinansahon, pinaagi sa pagbutang sa mga sugyot nga gipresentar kaganiha buntag, sama sa pag-assign og focal person sa Department of Social Welfare and Development nga maoy muduma sa programa ug paghatag og job opportunities sa kabus nga mga solo parents gawas sa financial assistance. Base sa talaan sa Department of Social Welfare and Services sa Cebu City, dunay 631 registered solo parents sa Dakbayan. Mao nga buot ni Carillo nga mupahigayon og awareness campaign aron mahibaw ang solo parents kabahin sa mga serbisyo nga mahimo nilang makuha gikan sa gobyerno. Samtang gisiguro sab sa konsehal nga di maabuso ang ordinansahon, sanglit estrikto nga screening ang ilang ipahigayon alang sa qualified beneficiaries sa maong financial assistance. This is an ordinance the city will undertake, extending financial assistance to those who are living below poverty threshold. It's not for everybody. It's just for solo parents living poverty threshold. So screening But sila Mayo? yes, but those who are above can avail of our financial loan. Andrea Patenya, News 5. Wala na dayon ang public auction sa mga sinakong smuggled rice sa Bureau of Customs karong adlaw. Kini tungod kay giaprubahan na kagahapon ni Department of Finance Secretary Cesar Purisima ang revocation order nga nagmando sa pag-reshuffle sa mga district collectors sa Bureau of Customs sa kauluhan. Si District Collector Eduardo de la Cuesta ibalhin na sa Ninoy Aquino International Airport dito sa kauluhan sunod semana. Hinuon giaprubahan na sab ni Purisima ang request to proceed sa maong auction kaganihang udto hinungdan nga madayon ang auction ugmang adlaw. 48 ka mga lot sa mga bugas ang i-auction alas 8 sa buntag ugmang adlaw. Kung sa miaging hearing, gipugnan usa sa konseho ang pag-aprobar sa appointment ni OIC Cebu City Treasurer Diwas Cuevas isip Cebu City Accountant, kaganihang buntag himpit na gyud kini nilang gibasura. Kay hinumduman nga gi-question sa konseho ang pagkupot ni Cuevas og duha ka posisyon isip accountant ug treasurer. Gipangayuan si Cuevas og dokumento gikan sa Commission on Audit ug sa Bureau of Local Government and Finance kun BIGF nga nagpamatuod nga nahimo ra kini. Apan matud sa Secretary sa Sangguniang Panglungsod, wala gyapon siya nadawat hangtod karon. Tungod niini nakahukom ang konseho nga ibasura na lang gyud ang pag-confer sa iyang appointment. Suway nga miangal ang Team Rama councilors mao nga nagbotasyon na lang sila ug as usual napildi ang upat ka miyembro sa minoriya. Subay sa saad ni Cebu Governor Hilario Junjun Davide sa iyang kampanya, usa ka consultative governance ang iyang gusto nga matang sa pangagamhanan. Mao nga sunod buwan dunay panagtigom nga iyang himuon uban ang nagkadaiyang sektor sa katilingban. Ryan Sorote, Suginlimi. Tumanon gyud ni Governor Junjun Davide ang maong saad pinaagi sa sunod-sunod nga mga consultative workshops uban sa managkadaiyang sektor. Katapusan niini gipahigayon kaganihan nga giapilan sa mga sektor sa turismo, trade and industry ug labor and employment. So ang intention gid ani is to ask from them. They know better kung sa ilang needs, kung sa mga priorities sa ilang different sectors. So muna ang gipangutana sa ila ha. Bisan katong gikan sa laing partido nga politiko, apil sa workshop sa Kapitolyo sama ni Aluginsan Mayor Cynthia Moreno. He is trying to get the consensus of everybody. All sectors are being represented. So that means maayusan ang iyahang governance karon kay Ang consultative governance summit sa Kapitolyo ipahigayon sa Oktubre 2 nga tambungan na sa tanang mga sektor ug mismo ni Governor Davide.
And all of this, amo ni siya i-consolidate. This will also be an input to our budget, also an input to the executive legislative agenda, and of course to the annual plan of the governor for 2014. Ryan Sorote, News 5.